Grabe mingawan para huna ron sa may nindot o pangwartahan ron bay. Pertir yung paita ba? Huga na kayo. Wa pa yun na dayo ng release kas for work. Sa may nindot pangwartahan ha. Ay tama. Mugana pa manaring utuka. Pati kong mga amigo ba. Makapalit yun aning negosyo ha. Kuhaon sana ako kay mga hangul kit mga bataa ba. Sa araw walay mo palit aning negosyo ha. Napuno na biyag palahubog ang mong lugar diri ah. Ukoy man niyo. Pakutan-una ko ni Bi. Hoy! Hop! Bawal mo sulod re. Saan mo dala? Gabi, striktuhan na ni mo eh. Muro matagdili tropa sa una. Nakita kang Red Doors, mangutaan na pa ka. Pang! Pilas po, pagkambuang. Naglami-lami na yung dalawa. Kabalo mo, Red Doors na. Saan mo tuyon mo dali? Maligya og Red Doors ba? Siganaan ka. Yate. Tagpila po daw kuno na. Barato ra. Pila man kwarta nimo diya? Kaya tuwa ang paiguan. 6 piso sa lang ni. Pang! Pwede ra ni. Size ra? Pwede ra kay na. Tesa, abriyan sana ko ha? Lah, mata man gabrihan bay. Kay size naman imong kwarta, atuan na ng paiguan. Na ako'y tag 5 diri nga suklanan. Oh, dara. Yati mo, na 5. Pura man taga inom og vitamins ani. Yatis, kulang magkaibos. Dungag na akong piso be. Piso? Kaya lang na. Kaya na po tayo suklanan diri sa tag piso. Wala oh. Yawa, di ana mo so. Oh. Yatis. Imbes kay isa baiguan sa ilong manaon. Okay, batasan boss. Dungag ni be. Okay, inom tarong ba? Ah, grabe gipaiguan na lagay na ko na imong 6 pesos magpadungag pa jud ka. Kami labi gibulakaw na ko. Sabi, pagka masoy, pataka inom tarong ba? Mao naman to. Kisa tao dito. Sila dito, nangagbas. Nagbas? Oh, ako pong baligyan sila dito. Dati, gamayar ano kung nainom mo eh. Lugi mo sa size ba eh? Asa mo to yung ingon dili nga nagbas na pita? Na pirti man yung mingawa. Pirti pa yung lisuras dalan diri ah. Tingnan na ako sa unaan dito ah. Ay, tura di sila. Grabe naman galana, pirti naman yung lisura. Pero sige lang. Mahadin lang niya akong negosyo ha. At tuon sana ko sila. Para makakwarta na ko ba? Uy! Grabe, lisuda din sa inyong area eh. Dago pagtarong da bay. Kuratunon biya kay ko, basig matigbasan ni ka ba? Dito bay, samok-samok ra mga diriya. Kabalo nagtarbaho mi diriya. Ah, grabe. Sorry, good. Namo ko na kaingon sa kwarto. Tong kwarto niyo ba? Manado mo diri ah. Ay katon nasa gate. Na, buang man to. Mao-mao man sila na naglingkod do. Bitaw, dako na kay minagi diri ah. Pero kana sa, gainar na sa buntag dra ba, ug na si hawa. Anyway, what are you doing here? Huh? I'm fine. Mali ito yung tubag bay. What are you doing? Yang gitubag ay fine. Dapat kwanto. God bless you. Maligya ron to og Red Doors ba? Oh, may cupboard na bay. Mahal ba yung red doors? Dito kay init kayo da. Ako na ba? Wala ba may mga kwarta diri? Ina man na yung kwarta diri kay paiguan na to. Kwarta na ko diri. Trisra na ako. Tres ra pa daw ko abay. Tris. Tres. Paiguan na to na. Ikaw na lang sige. Pwede day. Oh, pwede ka. Kilaw po may anang imong red horse. Sige. Amo ko suklanan diri. Sige sagol to ba na? Tag piso ni. Piso? Ana, mates. Kisi una sa inyo ha. Ako sa na bay. Di ako na. Grabe uhaw magayo. Siyempre, Camel God. Grabe. Ulita pa tao eh. Nya, dungag pa mo?
Dungag pa oy, pingis kayo. Ang pinantris na bibig, kisingkuhon ako. Grabe, bataa ay. Singko? Oh, 5, bali 5. Pingis kayo eh. Oo, ata na bay. Di, sayo kayo. Ah, grabe ay. Bait. Grabe mo, kung mo gipainom sa kong trace bay. Ani nga. Ay, ati bata ay manulak man. Tres rabitaw na. Berer na lagi na una kay sulos sa Casper work. Boss. Lain pa ato, boss. Pagpalawagan na lang readers, boss. Kay slot number ko ba? Wow, mugod kayo. Tama, no? Lain pa ito ba? Kasi nagpatrabaho sa madre. Silante oh. Baligya po na sila ba? Kay uhaw mo na sila. Ah, mao ba? Ikaw ba, mainom ka? Dili lang, wala mong kugainom. Trabaho kong giuna. Sila ante o, kay basig mo inom na sila. Ah, sige. Readers te, baratuhay ra. Nya pilahay man imong red horse dong. Ay, sige ikaw kawakwak na kay kwarta diha. Na mo kay kwarta din sinun tay Jess ra man ni. Barato ra man iti. Sakto kayo. Kay wala pa rin nagamit akong tagjis sa baso. Ali dong. Yung ako din mo taon na pag inom man aron. Okay, tara. Wala yung utang niya. Tagjis din niya. Ano man ni simpin tay Jess. Oh, Ano kawakwak kay tay Jess ha. kunya na bayad pag kumanog inom. Sugad eh, manginom man nila. Uy, Pagpos naman ni dong an cross ara man ni ato pa man siguro ning pista. magkulit ka eh. Igo, nagani ka mo inom. Nanginaway pa dyan ka. Bayad din mo, may. Upat to ka baso. Tay Jess. Tagjis, eh. Upat man. Tulog ko tayo. Nawayon mo sila ba eh. Karon, kinilakaw ka. Malinggalaw mo lang. Ubus yung beer mo. Dili kansi ang pagdaog na ko dire. Nahalinan gyud. Pasin ako. Ikon mo eh. Kani kay murag nakapabor na pud ko. Karon ka. Hoy, Amir! Putik! Ah, nga bata, oy! Dagkay ba itong sulod ba? Mahalinan ba ang tagwa to? Biskot! Libre na! Hubog pa jud! Wahaha!